Ano ba yun na siya? Nakaw ta? Abot nami guys, padong nami uli sa mo ha. Maybe? Abi na. Ako lida sa shell. Bi ako ra. Ako lang kay dangog ang daan. Musupak jud ka. Kani si Inday Vlogs guys, musupak ini siya. Ako ang may shell. Oo, oo. Pero dili na po na kukanan guys, inana nang may mga kuan ba. May mga kabuot. Nga, musupak jud na. Nakanggang. Nagsandal ko ka? Sugkaon. Sandal ba? Sandal ba? Hindi na si Inday Vlogs. Alam siya din siya. Pag-ulit si Inday Vlogs. Ikalimang lolo gusto mong ginta na pa. Nasa timi o tawag ka. Ate Me, eto natang, ato nasang interview no. Oh, butro. Interview. Ate May. Ligo di ako sa dagat. Ina kanang ikaw man imong kaligo, interview na sad. Ikaw man ako kaligo, interview na sad. Interview na tog na ba kay uyab kay Oh, mga on mig humba. sao na may leksyon. Oh. Sao ni pag-abdi sa Golden Gate. Suong lang lagi basta nana suong lang. Suong lang giga dapat kay. Okay. Abli na. Abdi na. Ubo na nga. Ano lagi?